Hi guys! Maniud to ta sa malamig nga sudan. Naay gibilin si Sherwin kanina. Ito ang sobra sa kuan. Gikilaw namo kagani ha. Tapos nilagyan ni Sherwin ng itlog. Ngayon ay mayroon din saging. Loy! Si Loy. Tapos si Inday ay dito na si Inday. Si Mama Inday. Ha? Iniwan ka ni Mother. Ito, si Inday gamay. Si Abing og si Dot. Hi guys kuno. Bilin sila diri. Ha? Hi guys kuno si Abing. Very good kay si Abing. Sige. Dani, hi guys. Kaunta. Igna utlo. Unsa man mo kaon? Ha? Unsa man naa? Prisa si Abing. Sige, Pri Abing. Father, the Son, and the Spirit. Bless us, our Lord, and this day gives me to our greatest Amen. Kaon kinsa man ni saging na sa lamisa. Imo na be? Kuan na imo man na adi ay. Dili imo di ay. Kain tayo guys, lahat diyan. Wild Inday. Aman mo ba siya min? Ana? Papatang pang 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 pang. Papatang pang. Wala na saging. Di pa saging. Si Lia TV, umalis si Lia TV, nandoon siya sa kanila ni Lily, nag-upload. Ha? Unsa? Unsa to na, babe? Balikan na si mama daw. Di naman kagbalikan. Dito yung tingong mama magkatulog. Ha? Sige, kaon ta guys, tanan. Bang ka na mami. Doy, kuhaan na paliwag ng saging, Doy, oh. Ano dyan ito sa kuhaan? Dana. Ha? Dulot, magkaon na Lami siya. Lagyan sa kuhaan, itlog. Kain tayo, guys. Dala magkaon luto. Amay mo nanay lang. Ang tubong na? Ang nabungan siya sa tatay? Kaon na, Bing. Mga alas 10, nito ka na tingnan. Kaon na. Kaon na. Ay, tubong ka, Kandoy. Saras. Ha? Bangon sa bangon sa pagdala sa bangon. Bangon. Dalan. Ano sa mader? Ang Mukbang ko, no? tas Unsa gumak? karon? Ano ba tabing luto? Kaon daghan. Ano na? Pag pa na dak namo. Dili ba nung tugbong kung di mo kaon luto daghan. Eto, mainit na. Mabuti na lang at uminit na siya. Dito tayo sa kuan, biik ni Janice. Eto, may mga kalat-kalat dito, oh. Binughaan. Ang biik ni Janice ay malaki na. So, ibahugan tao ni Mother. Ay, giyabo hala. Malaki na ang biik ni Janice. Pero mas dako pa tong ako adto ma sa kang Ate Inday. Ayan, oh. Limpyo lagi kay ni siya, Mother. Mo dito kay kabulingit. Kay ang ilang kuan, ilang i-atch kay ilang man higdaan. Gawan na siya. Mali siya sa una ho. Banwasan. Siya? Dako na do. Tambok ma. Tabi na siya. Unsa gibahog nimo dani ma? Starter. Starter ha? Ay lunlon starter ra siya. May paglunlon starter atong ako ada. Kada yung sagol. Kuan pullard. Hala giatot nga abing unsa man naa? Agay. Kaligo Hala. ka! Kaligoy na si abing. Naawa niya. Kay may baboy o. Paakot. Diakan ka. Naduksor niya. La. Paka la. La paka si abing. Paka.
Eto, at saka si Alshil kahapon ay pinadalhan ko si Alshil. Basta na ibaw. Tapos Habaw si... na ako sa utlo. Pero gamay na baho ko sa akong bogan kay. Mau gani, tambok na siya, oh. Ayan. At saka si Iking ay pinadalhan ko rin yung kapatid kong kuan. Pungkol, ha? 1,000. Saka ang Alshil, 500. At saka si Rimon ay binigyan ko. Tapos si Doydoy, bigyan ko rin si Doydoy ngayon para sa susunod. Si Riluna na naman at saka si Saysay. Diba? So, eto. Kasi sila ni Mother ay binilhan ko naman sila ng bigas dito. Ayun pa, hati-hati lang tayo ng sweldo natin. Ang ibang akuan? Oh! Ito, ang motor ni Sherwin ay okay na ito. Ayos na ito siya, guys. So, wala na. Ala, nga naman ni murag lain ang iyahang kuan. Ay, wala na gamit to akong gipalit kay wala nagsiko. So, eto, sila ni Abing, hoy, saka mo dito, be, saka. Magkabulingit, tasad mo kaayo. Kabantay mo kanang mga bata nga magsigidwa-dwa sa kuan. Kana ang yuta. No? Pag diri sa bukid, di na malikaya ng mga bata. Magduwa-duwa sa yuta. Hinay ka ng agoy, ginuo ko ang TV. Hinay ka na. Uy, Riluna. Hipusa ra to dato, Riluna. Naunsa man na dana inyong kuan dana. Hipusa na Nya karon naada ni si Doy. Ali diri Doy. Mayroon akong ibigay sa iyo. Kasi nag-abang talaga siya ngayon. Kasi parang hindi ito excited kasi alam na niya. Kisa nagsaba nimo? Sila. Kisa nga sila? Sila, Mumon. Ay, si Mumon di ay. Kasi si Mumon ang una kong binigyan ng 500. At saka si Alshil, binigyan ko rin si Alshil. Kuan lang kanang share lang sa mga blessing kay nagsweldo man ko. Pero ang akong sing-sing, hindi ko pa yun tubusin. Sa susunod na yun, okay lang yun kasi maliit naman ang maliit lang naman ang interest nun. Kasi kailangan hindi tayo maubusan doon kasi ang Panday pag magsimula na doon, ang pagkain at saka yung sahod nila, 'di ba? Everyday ko sila binibigay ang sahod kaya ngayon ay ibigay ko na. Frank na bitaw. Ay, tunga lang mo dani ni Iglot. Tulog adlaw ko nagpata. Tulog adlaw nagwata. Tulog adlaw siya nagwata. Kana ali gini. Mami ma. La. Ansa? To na uli na. Naguli na. Kasi kahapon, ay nung isang araw, sabi ko sa kanya, hintayin mo ako pag uwi sa bahay. Kasi dito naman talaga ako umuwi kasi ang motor ko ay dito ko binilin. So, pagdating ko dito ay wala naman siya. And then kahapon din, mayroon din akong lakad kahapon, gabi na rin nakauwi at pagdating dito wala rin siya. So ngayon ay ibigay ko na sa kanya ang aking pang gift sa ilaha. Tungtong wala na din. Wala na klase ninyo. Na magkuan mi og mas base mag-exam. O di insakto na ayaw na paghutda, basig itagaya nimo na. Hoy base na magkuan na pa rin basin din. Ha? Basin doon ng kuan mag Ha? nat. Ay giaton agtagay siya ni. Mo na diha. Sindol na po ng nat exam na dito sa Cagayan nila. Kagayan ka no saman. Amot wala pa gikuan mo. Doon na hapit Kunin na. mo yan. Huwag mong gamitin. Mm. Para mayroon kang magamit pag punta mo ron sa Cagayan. So ngayon ay papunta na ako doon sa bayan kasi mag-upload din ako. Si Lia TV at saka si Jinjin ay nandoon na. Ayaw magtungtong sa lamisa. Ano man, aguban ka? Aguban ka? Aguban ka, be? Sige, pagilis na kay aguban ta. Nandoon na si Lia TV at saka si Jinjin. Mayroon din si Jinjin kinuha kasi yung asawa niya ay nagpadala. So, tamang-tama din. Ha? Humana ka kaligo, ay bakakon ka, wala ka nagkaligo. Dili ka ba nun? Ligo ko. Sige na guys, so adto na ta sa ubos and abang-abang sa mga ganap ko ngayong araw. And ayun, tapos na kaming kumain at masarap ang ayun na pag-iinuma doy. Basta iinuma po na nimo. Kay kasi datong niagi guys, pagpangas na ako katong paghatag na ako kang Rimon, pagpangas na ako diri naa siya ko huwag kang umalis. Umalis siya, nandun sa barkada niya pumupunta, kaya hindi ko nabigyan siya.
ngayon, ito binigay ko na sa kanya. Anak pa to siya ng ano, dili daw ako na abi daw niya wala to gi-vlog. Ang Katong gihatag din mo. ni Mo sa iya kay basin daw ibas na pa daw siya daw. Nangayo na siya. nganong ibas man nga kabubuton man na akong paghatag ninyo, dili man na ingon nga kuan. Ngani ani ko. Ag share ta kay mintas nga kuan buhi pa. Oh, may na lang puhon og mamatay ko, maalala ra ko ninyo puhon. Share lang ta ginagmay, no? So paalis na ako, guys. Ha? Hurot na po na mo kwarta. Kung magtubunga ka. Ha? Di na ko na sila paan yung dani. Ano na matandog ang bata. Nagkatulog si Inday Gamay. Kasi iniwan lang dito si Inday Gamay. At saka, mayroon akong Bantay Bata Challenge. Kaya ko? May lang. Ha? Basig batag yung sampot. Baman sa lugar uno ang tagpion. Na may gatas dalhon. Unya, pag uli na ko mother, dalhon na ako nas Inday dito. Ikaw magdala. Ako gani magdala no. Yan na may payong dana. Kung kintahay mag-ulan, dili na ko siya dalhon dito kay danlog man ang dalan. Di nila ka magbantay. Dili dito jud nagdalon ako sa payag kay dito ko pahila-hila siya sa kutson. Mas may nang ipahila-hila na to si Inday dito sa kutson no. So, ma-challenge. Mo ganang nanggiingon nga Bantay Bata Challenge para dalon jud dito. Kay kung diri naaman mo. Si Dudot di ay di kagbantay dana. Dili ni si Dodot, ugma na ni sila Dodot pag ato dito kay magtigom na ni pohon dito, guys. Dili pa karon kay ang Chinese. ang Chinese chicken hala nagitlog ang Chinese chicken. Hala, ito sa nagya lang ginuko ang imong higdaanan diha nagkalat na. Laba ka nagitlog ang Chinese chicken. Ang Chinese chicken ni Madam Tuchi. Isa na lang ang natira kasi yung dalawang ano. Asa man agoy nagitlog siya. So mayroon itlog dalawa. Oh, naa. Nagitlog siya mother. Duha na ka buok. Aman. Na diha gyapon sa kuan. Tugtog na sa una. Kato sa una kay na failure ang itlog niya kasi walang lalaki na Chinese chicken. Maghanap ako ng lalaki na Chinese chicken para mayroon din yan kasta-kasta katakba-takba. Ay, katakba-takba. Sayo doy. Paalis na ako, tapos na ang disco namin. Ayan si Mother, si Riklan. Ayan si Riklan. So, si Inday Gamay ay nandito. Inday Gamay, si Abing naada ni Agasa man ka. Ay, kaka na din eh. Oh, ala, saka na, kiniwakwak. Oh, saka na. Ala, ipakaon lang nato ni si Abing sa wakwak. Ala, ipakaon nato si Abing sa wakwak. Hala, hala. Bitaw guys, ato na ko. Naala si Ibong ang batang may asawa na. Kaligo nga mo. Asa kaligo? Ata, kaligo ta. Agpas. Bilisong. Oh. Here na, paalis na ako. Eto, ha? Taga-saga. Ag-upload gani, no? Bang adi. Ama ni si Mama CDI. Tagabas. Si Jimbo. Bang ila. Nagba sila. Sulod dito kini wakwak. Ay, ibahog ta ka sa wakwak. Ikaw, sulod. Bye-bye. Kita-kits doon sa kanila ni Lilin. A few moments later. Naglungag mi sa saging. Anya, wala pa na luto. Nagbukal pa siya. Yan apay saging diri daghan sa ilalom ilalilin. Mangayo mi dana, magdala mi dito sa kuan bukid. Kami ni Lia TV. Asa katong dito? Kato ba dako to nga saging?
Sakto ba naglukot? Dako na nga sa akin. Ako lirog. Iring. Eto guys, tapos parisan with matching kani ang iparis. Si Lilin ang naggama dani nga ginamos malansi. Malansi ni Linda, nga gagmay. So, here na para snack pod sad sa Panday. Nya si Madam Utik dani. Naapod sad siya dani guys. Si Riri na adani. Istorya ginagmay. Niya ang kang Lia TV. Usog man ni si Marites, guys. Oh, Marites usahay. Marites karon. Apir dahil sila ni Mama di ay. Ay nahurot na ang kuan gulaman ni Bibi. Kurot na. Hurot na ako yung utang dadto 80. Ay, gamay. Kay dito sa kuan. I-plus tong 5 to nga kuha na mo gani ha. Oh, i-plus ni insya kay straw ni dili malagi ni straw. 130 na yating luno nimo ha. Ngano man? I-plus gani ang 5. Sige. Oh, 130. Okay. So, hintay lang tayo kay malapit na maluto ang ating saging. Gipabugnaw masad to nila ni Papa kagani ha bali pang himagas nila kay mao pa masad na magpaniad to. Kaganiha pag-abot ni may pag-abot Bibi. Bugno man to daan kay dito man sa Bugnaw gani. balay gi. Oh. Kuan man to ref man to niya. Himagas gani ha ni Papa ang gulaman ba ni Papa pa mura ko magtusinururo. Katong pink. Unsa man ni pink mura man ito sinuguro. Pink katong pink ang kolor. Oo. Isa pareha pa ito sige sudan ni Lilin di nas buntay. Wala pa guys ha, hintay-hintay lang sa takay. Mga sa kauras pa guys. Mga di pa ni mag-abot isa ka oras. De, atong tan-awon. Kuwang-kuwang pa siya gamay. Nya mga ondayin ta kay lami ka og saging. Unsa man na ha? Wala na naa. Eto, i-check natin ang ating kuan. Are mo mama? Wala na lagi yung... Okay na siguro ni siya, guys. Ayun na nabaki ako. Okay na ni siya, luto na ni siya. So, ato na siyang hawason kay para kain na tayo, mga sis. Hello! Sino ang gusto kumain dyan ng saging? Kain tayo ng saging makaamis sa aping. Dito tayo sa tangkal. Magkuha tayo ng saging. Eto, sobrang laki na ang baboy ni Lilin. Hindi na ito biik. Baboy na ang tawag kasi sobrang laki na nila. Eto. Apasara ni sila sa akua. Pero kani ang ilahang kuan, baji ni anayon ni nila. Ayan, tagas kaayo, di ba? Di ba? Tagas kaayo, guys. So, kuha tayo ng dahon para lagyan natin sa saging para hindi mag-tagok-tagok ang kuan, sudlanan. Dahon saging. Where is the dahon saging here? Kuha tayo dito. Kaya nga no, kung dili butangan sa dahon saging, magkuan siya day. Magtagok. So ito, mayroon na tayong nakuha na dahon saging. Diretso tayo kuha ng kuha tayo ng sili, mga sis. Masarap kumain pag maanghang ang ginamos. Kasi may mga sili dito. Nung nakaraan, kumuha kami dito ni AJ sa sili. Iwan ko lang kung may sili pa ngayon. Tingnan lang natin dito, mga sis. Ay, gituba na di ay nila ni Riri ang kuan. Itong saging dana. Ito naman ang bahay sa kapatid ni Riri. Walay hinog. So, utipo na lang nato ning kuan. Kaning mga hilaw. Saduhara ka buok day. Wala na. Bayot. Punta pa tayo doon. Oh, mayroon pa doon sili. Oh. Tingnan natin doon banda. Ay, wala gihapon. Kani magod sili kay ay di ara. Kani ang sili ag tuktukon ni sa mga ulula. Eto. Ito na. Tama na ito, day. Okay. At least na ay halang-halang nga gamay. So, uwi na tayo. Marami na oh. Malawak ang ano ni Lilin dito.
lupa ni Lilin. Hanggang doon pa. Sobrang lawak ang lupa niya. Tapos dito, iba na ang may-ari. Yung kapatid ni Riri. Kasi bumili ng ilang square meter dito. Binintahan nila ni Lilin. Tapos, yung dito banda, iba rin. Parang ang sa kanila doon, hanggang doon, sa sapa. Yung mga lansones sa kanya yun. Nasakop, hindi bininta nila yun. Hindi kasama sa pagbinta. Ito mga sis, diretso na tayo para makakain na tayo ng saging. Here na tayo. Lada ko naman di kaayo no, ang saging, dahon. Kung saan itik di, palihog di, adi. So, ato saan siyang putulunday. Kay ukad o kaayo siya. Anak lang. Here na mga day. Eto. Maghawas-hawas na ta. Okay, para maka-snack na dayon ang kuan. Agbusli ay yak, agbuslian manilinda. Maghawas-hawas o magtusok-tusok. Huwag Huwag mong tusok-tusokin ha. anaan magunaaw. Aho. Anaan ba? Gisian di ay tusok-tusokin. Gisian. Hilog-hilog na yung uban, guys. Sa bukid kanina, kumain kami ng saging doon kasi nagluto rin si Lia TV ng saging sa umaga. And then, hindi naubos. Yun din ang kinain namin sa tanghalian. Kaya ito, kain na naman tayo dito ng saging. Yung mga saging nila ni Lilin ay hindi binibinta nila. Kasi, kinakain lang din. Marami kasing saging nila dito. Sa susunod na naman na simana, may makukuha na naman silang saging. Ito ay para sa panday. Ayan. Tik, ang para sa panday, dito raha, lain na sila ha. Mas maayo nang ilain sila kay para di sila matampuhan sa mga kuan. Bata. No? Okay. Usa ba rin ginabas nila lutoan? Ang ginamos? Lutuan pa nato na. Ay, ayaw na. Lami magunang ginamos nga presko jud. Ito, doon, ito sa panday. Yung ginamos stick na saan? Ito, ginamos. Para ito sa panday. Ay, para sa panday. Magkuha tayo para sa panday, mga ses. Ay, para makakain na ang panday sa snack nila. So, ilagay muna natin yan. Kakain ba kayo ng ginamos, mga ses? Yan ay gawa ni Lilin. So, ito ay lagyan natin. Hala! ginamos ba yuch. Kahit kuan man din malansi. Malansi ni siya nga gamay. Ayan oh. Oh, di ba? Tapos suka lang dahil ang katapat atong pusaan sa sili. Tapos ito ang dito sa amin sa kusina. Oh, lami siya dai. Ginamos. Ako musugot kog bahalag ginamos ra kada kaon pero dili kinahanglan nga kuan kana ang ginamos kanunay kay ngano ang kuan day ang UTI. Oh, magunsa na lang ang UTI. So di ara atong pusaan sa sili. Kaning isa pusaan natin sa sili pero ang dili sa kuan dili na to pusaan kay naay mga bata. Pusaan na tong sili. Dito ni siya sa panday. Kana. Nasagol ang mga kuan. O kanang kuan bitaw sa sili nga kuan dato sa sukaan. Tik oh! Tik! Ihatag na ni dito, Tik. Sa ilahan ni Kani ang sa amua. Lo, nay dako nga isda oh. Diba? Imal, kain tayo ng ginamos. Diara, ihatid natin doon. Para sa mga panday, ito mga day. Eto, lalami kaayo. Kain tayo dyan, guys. Sa inyong lahat, kain tayo. Eto. Agoy. Ito, naon sa mga to Nag-Sleeping Beauty.
Lin, oh. Atik, oh. Wala. Kagikan. Diyan ko din, palitan mo lang mo ita. Asa ka balik balanghoy? Nagtura ila Manili. Manili. Ati ila Manili ba? Ila ni Mamir Manili. O, lagi. Bangasan ra? Here na ang snack nila, guys. Ni Papa at saka ni Kuan. Jan. Ni Kukoy. Bitaw. So, di ara si Kinkin. Nagabaan kagabi, wala. Wala pa, hapit na. Naa si Maringinday Dani, mga on misa saging. Di ara ang atong sudlan sa kuan, diri sa kusina na saging. Ito ay lagyan rin natin ng dahon. Ay naa naman di Dani tinidol. Dana na lang yan maring sa kuan. Di si Maringinday Dani. Pag-video din na Maring. Pag-video ba? Kay para kuan. Ha? Okay ra maguna siya. Oh. Eto atong busli-buslian kay para dili ni siya murag tali magud siya kung dili siya buslian, guys. So mga online ta ninyo ha. Mga online ta sa saging. Di ara. Nya si Maring Inday karon magsuroy po na siya dadto kay pangita sa bulanghoy. Kay magkuan na siya magsuman ka Maring? Magputo ka? Di man. Maring? Magputo ka? Mag-keeping. Halinon kay mo keeping ba? Dali ra mahurot ang keeping. Oh. Hala no. Ang suman manggod, magsuman ta diri sa Dugay. bukid. Dugay kaayo. Naumay na mga tao kinaon sa luma. O ang ilahaman kanang wala nila sukad na kuani tilawan. Ano isla? Hindi yan si Maring. Nag-ano lang magbukan ng ano. Yes, guys. Hukad-hukad tayo dito kasi kakain tayo ng saging. Wala akong motor kasi dinala ni Raymond yung motor. Nag- tawag nito. Nagseminar. Is ng sayaw para sa araw ng balingwan. Huwag mo nang alalahanin ang motor-motor. Eto, kakain na tayo kasi masarap ang saging with matching ginamos. Hala na, may kuwan o, kanang sili. Pusaan, tanig sili. Nga nabarig man, lambi niya itong simod. Yara. Ini mga simod ng mga busla. Oh, di ara. Di ara. Si Jenica akong iko ano, cleaners. Jenica nga. Jenica nga, Baldo. Cleaners man siya dito sa Dili, Dubai. Di, nag-eskwela siya kung baya. Ay, eskwela pa siya? Muna siya caregiver. Humana siya Nagbuhat na caregiver. lang siya sa papel niya nga i-release kaya aron maka-apply na siya caregiver. Di bali murag certificate Oo, kay or kulang pa diploma, man yung ana. bayad. Napo na siya kulang mo nang di pa i-release yung certificate. Pero gitabangan na siya sa iyaamo. Maring. Nindot nga ni si Jenica. Si Jenica kunoy kitabangan siya, Nagani ano kunoy ba? nagkuan dito nga taga diri po sa ato nga walay klarong amo ba kitabangan niya. Siya ito sa iya saka. Dito sa Kanjenica. Dito sa iya Okay na naman siya balay dito po. Abang naman siya dito. Hala, mga unta ninyo, guys. Sige Maring, sige na Maring, kay magchika-chika na ta. Uy, binubi. Kaon na dayon ta. Kain na tayo, mga sis. Si Leah TV at saka si Kuan, Jin ay nandoon sa bayan. Ito ang kape ni Riri. Kinsay magkapilin si Riri? Ay kape sila ni Papa og ni Kuan, Kokoy. Dira Maring, sige na Maring. Dito ni mong tagaan mami. Cook, ayan naman cook, maka daot ka ng cook. Kaya kuno iyang boss karon kay nag-hiring sila duha ka buok cleaners. Hala Maring, pwede man siguro ko dito Maring. Inom diha. O ba cleaners nga laki? Sila gino kag awat-awat nimo ang field dito og diri sa vlog ko kay mami. Nabuang ka man siguro. Mas maayo man ang lahi na sad ang atong kuan. Lahi na sad ang atong environment nga makita sa mga viewers nato. Pero Maka-vlog ba ka na dahil kay Kuan man? nga naman pag abot dito. Hi guys! Di amis sa kuan karon, sidewalk, mag-cleaning operation. Diba? Pwede na siya. Sige na Maring, igna Maring kung naay lucky Maring, uban ko. Kana kay sure naman ginaa kay na may amo daan. Pat ka ba Ay na may ila kinahanglan no. Wala laki. Puro ra gid bae ng mga cleaners dito da. Pagpa-opera sa amin. Ha? Pagpa-opera sa. Makasala ta Ginoo. Mabuhat Dara. ang gini mo tanan. Ngano ay pa-opera pa bang malipayo naman ko sa akong kuan? Hoy naka Like? kuan pa mo siguro dai ko rani sa kuan. Dara. Uy, sige na, mga una mo diha. Saan sa? Dara. Kaon ta day. Diara guys, kain tayo. Do din sa saging.
Dia. Do di isa ginamos. Yes, thank you Lord. Unta makuan ko niya. Halang gid siya. Unsa man tong na ako siguro day ko sa pupo day. Sila ate ko man nagbali-bali og online gabi ganina nga nag unsa oras sila nagikan? Kaunta. Kayan. Kaunta guys. Live naman ni si Snack tayo. Ay, human baka to kung kuan. Kinken! Kinken! Nawag yun mo. Ken! 15 minutes. Alin na! Alin na din eh. Alisa. Puspusan ko nagkuan sa kanang kuan sa Kaunta. pupo kay ron na ako ibayad sa akong kuan sa akong credit karong 12 Sa cellphone mo? sa cellphone ug sa kuan karong 12 ang katong sa washing. Nya ang sa cellphone kay duha pa ba ka bulan akong kulang. Palautang magig ko. Palautang di nangutang ko guys. Ano na lang na bulan ko? Oo kani. Hindi mo taglan. At least. Ala. Dahil ka kaya din. Nag-advance mo ko 6 months pa na, ah? Ug na ko'y kwarta kay mo advance ko bayad kay di ba na to kay balan ang sunod kuan. Mo lagi. Munang sa karon agkadlo ko pangutang maring. Ang Munang magkakuan wa sagi ko na kita mo pud kay kada kuan man kay ang pupo maging ka manig mga kuan di isa ka buwan sobra 800 Di. Dako na. di makakuan ko karon makabayad ko ang 1.5 na pud kay Dako ako lang mag-cash out ng suko. cash out ko sa 800 ka pin di na ko diretso kuan diretso Di kung ako kung dili nimo withdrawon, mo dako pag inaa. Oo. Dili na siya mawala maring. dili Magpundor na sa mo Gcash. Wala ka lang. dili na siya kuan og dili mo withdraw. May utang ako guys sa sa home credit kaya ako nag-apply ulit ng trabaho kaya wala akong pambayad. Tapos ayun may na ako may kinuntak na ako na kaibigan para maipasok ako dun sa niya sa boss niya. Bugnaw na din eh. Nag-hiring din daw sila. Nga, Sa imo Dubai. passport. Magpasa lagi ko kuan passport. Dili pa Ito expire ngayon mo ko. passport? 2 years na akong passport, 2029 pa na. Tapos, passport copy, tsaka diploma Ang copy. imuling. Ang kailangan. Kay, ginuo ko. May magpariha ako sa akong kuan sa inyo nga kada bulan nagdawat sa sweldo sa YouTube. Ug wala ko. Naundangan mo nag-upload? Katong sa una, Naundangan mo upload da. ila ba ko ka na nagundang. Lagi. Sige lang. At least ka nakasugod na ka. At least karon. Sa kuan ay nakuan na nako ang akong kuan guys kanang ang akong chiki na reissue na nako. So madawat na to nako karong March ang akong first Katong first, oh. Unang sahod na dayon. Nang child reveal. Na charot Reveal mura na ko sa dayon. mura ko sa kadako ang i-reveal ba. Kasi guys, ang nangyari sa payment method ni Maring Inday, siya kasi ang nagbuot-buot sa payment method niya, Chiki. Chiki kay wala may kuan. Bangko. Wala may bank account niya. Karon, ang nahitabo kay lisod man di ang Chiki. Dili man di basta-basta makuha ang kuan, Chiki. So, nagka-problema ang iyang first sweldo datong January pa ang tato no. January, December. Ay December pa ang tato na sweldo no. Oh. Ya until karon wala pa niya nakuha kay nagka-problema man ang sa payment method niya. Chiki man ang akong Oh. gikuan. Pero dili kabalakan kay ang iyahang kuan karon sa payment method niya na transfer na dito sa kuan kana ang bank account jud niya. So di bali ang masweldo unta niya karon nga kuan nga buwan dito na matransact sa iyahang ATM sa iyang bank account pero wala pa man niya nakuha ang kuan $100 kay kinanan every month na ay $100 nga mopasok sa imuhang kuan sa revenue nya kay pila pa maring 80 81 pa. 81 unsa ta karon 27 29 na tataman 29 niya. 27 28 29 Ito dayon. 1 3 days na lang dili makuha jud da di jud makuha sayang kaayo so sige lang pero makuha naman na maring maipon naman na next month oh Bisan pag unsaon ako kimbot, di na ginako maapas. Kaya akong dollar mo sulod 2, 3. Samot na og kanang isa ra ka video akong upload kay piso ra gid ang pila man ka minutes pod nya 16 minutes ra akong upload kagahapon.
Ipaabot na rin Wala sa lagi ko kuan. lain upload lagi kay kasuka-suka ko. Tukar akong kuan. Imo video naditikan jud nga ang video di nato kung more than 20 minutes dako ang revenue niya. Mm. Dako ang revenue. Pero ito ako lagi upload nga bisan tuod og kanang kuan pila gamay ra ang viewers sa ako ang kanang video. Mm. Kay kaduha man ko mo upload bisag 400 ra ang akong viewers to 300. Naay mo sulod nga dollar nga 3 to 4 dollars. Mm. Kay pag-as man ang akong kuan mga 40 minutes to 30 minutes. Mm. Kaya kagahapon kay akong video kay 16 minutes lang og dito lain makuan. Kailain ma video jud. Samot na kaganina kay murag mga 20 minutes ra siguro to kapin. Dili sayo no mag-video no na kay pamation da. Ingana di ako maring pero puguson na gid ako maring. Kaya sa man wa may kuan kada adlaw. Wa man tay video. Pag-abot na ko kagahapon. Pag-abot na ko kagahapon gikan nagpahina. Nagkaon ko lang tong butan nga nangka. Okay. Kanyud to, lami kaya kay kanang hinog-hinog na bitaw. Kay yelo-yelo na, giutan nila. Nalabo. Mm. Di nagkaon ko. Kabuhi ka. Na pagkauman pagkataon ta di gidlin daan mo gini ko gation sa una sa Qatar pa ko. Nga agdigwaay ko. Magsilo. Bahal buntis sa maring. Aw. Basi. Dili ay la. Ano ka na? Katawa ng dyan. Buntis. Magbuntis. Sa ba? Ati na.